si Coco, may nakabili. Sa Ishmael, Prada. Tapos siya sa pag-ibig ko dito ko, sige. Sige ko, sige ko, ito ko, ano bisa kena bilitos? Sudah was bisa dah. Foto. Enggak. Enggak. Ada video kira. Oh, oke. Sakit dari mulai. Kuya. Mana ngamong view. Yoyok. Hello. Hi vlog na. Hello vlog. Hi guys. Langoy ang langoy. Langoy, hatan langoy, padan kuya. Padan kuya, langoy, padan kuya. Lain. Oye. Yay, bata. Ato angat pa to, angat. Pasandek, uno. Pusing. Tel. Ano to ba? Nawa na. Kambak, kambak. Slide. Salam mana?
Sige, sige. Ikaw, kalok ako. Ikaw, kaya! Nawa, dali na siya. Otan mo tayo kina mo to. Uy na. Aro. Bali na. Kamu upat, sige kamu upat. Awa sa babi me. Ikaw ba? Awa sa babi me. Ano na ba dema? Awa sa. Dili. Uy. Ikaw mo yan! Ayun! Dan. Hello. Ako na. Ikaw ba yun? Sige kamu upat, sige kamu upat, sige. Okay lang. Siguro magulo agad. Hi guys, relax na tayo guys. Mag-relax. Okay, sige, sige na. Hi guys. Sige. Hi guys. Mag-relax muna tayo. Buwan ko ba? Ikaw ba? Padung ko sa mga madam. Little lang cottage. Ayaw na! Ayaw na! Ikaw na yun ako kailangan. Ayahay, buhay. Sarap ng buhay. Patulog-tulog lang. Mura ba tong si lang dai nga. Gada lip tent. Lip tent. Man to wala ka lip tent ang taare. Sarap ng buhay. Grabe, nasok ka. Sarap ng buhay, patulog-tulog lang. Yahay. Para sa pagpasikat ba? Nya, sikat sila yon. Pwede ra mo. Ana uli ana siya. Wala na siya na vaccine. Pwede ra mo. Basta wala siya nantay. Lagi padahal sibuk lagi sila buong tempat oh. Lingam tuh sila oh. Dito sila ron oh. Ano na kawali trouble ba kita ma? Balang ka ba makasala ba sila? Manguli na mi, kay gabi na. Hardship. Hindi ako may ilaw na nga. Muli na me. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Biyan na. Kaya humanawan. TV mo na. Oh, hindi, makasunod. Ang babae mo sunod. Ang walang pera. Yun na to. Okay. Wala niya. Bye-bye. Tawag na.
Sabi ko basa ba akong giana. Ay brief may wala ko basa. Ay brief may kaya ko brief pa makainis. Ingon ni siya maro ka man ah. Nag-cellphone mo pa? Andi pa ako ma. Nasa bag. Ha? Nasa bag. Grabe ko lang yan. Nasa bag. Ha? Bundle pa. Ah, wala din eh. Wait. Hindi ito ka no? Daplin pa dyan kasada.